makigsulti niya, pabilin kaniya kanong pulong niya sa iyang presensya maghulat kita, panalangin niya tinguhaon ta. Hatagig panahon magsudong niya, makigsultis tago upang Jesus ra, pagtan-aw kaniya mahisa mata, kahigalaan ta makakita niya. Hatagig panahon mapagiya niya, di mag-una-una agdun gyud siya, kalipay kasubo siya mo'y pabuton, si Jesus tutukan pulong saligan. Hatagig panahon magpalig-on ka, pagamhaon na siyas tanang buhaton, kay kun Espiritu